giihap gyud no ikatulong pagpakita ni Jesus. Nya karon kapila na ka nagpakita sa Jesus? Kaihap pa mo? Aw nagpakita na ba si Jesus ninyo? Nakakita na mo ni Jesus? Giling niya mo tupad na nagpakita na si Jesus nimo. Nya ug wa gani magpakita si Jesus diha nimo, ang demonyo mo siging naa nimo. Kay kanang demonyo mutap-tap man na sa atong mata. Oh, tap-tap na. Tanawa sila. Unsay una nilang gibuhat, managat ko, kay mananagat man sila. Pero wa sila ihuna-huna nga nagtuman ba sila sa sugo os Ginoo o wa. Mao may naandan, managat ko. Nakakuha, wa kakuha. Pagbuot to siyawa, aron sila ma-disappointed kay guol na gud sila daan, maglingaw-lingaw ra gud ato sila panagat na napunan pagyud nga wa gyud kuha. Di ba naaman tayo ingon ana no kanang magulanon tayo sa mangita tagpaagi bing malingaw, ang uban mag-inom ta uot king dughan ato ronda wa kita tagaig bonus nya ini ko ana ini kasweldo na inom ta ana. Makasulbad ba sa imong kaguol ang pag-inom? Makasulbad kung gisugo kas Ginoo. Pero wa gani kasugo as Ginoo, patay ka diha. Paragod anang asawa nga biyaan subana, kay ang bana nangabit nya moingon ding asawa, da maghappy-happy ta. Text dayon sa mga kaila. Asam ta mag-abot? Nato ta mag-unwind. Ana nya to asa ditoy mga masulubon nga mga lalaki kay gibiyaan sa ila sang mga uyab. Abot-abot sila ngadto ila-ila ana hangtod magtinukhangay. Unsa may resulta? Makalipay. Nagdoble na ang bana nangabit og una, ang asawa sad nangabit sad. Ngano man kay lagi ang iyang solusyon sa iyang kasubo aron siya malingaw, why appeal ang Ginoo. Mo na karon para gud ana gud kamo mga ginikanan, maguol mo magtan-aw sa iyong anak nga tapulan kayo, adik pagyud kay sa cellphone, no? Nya bugo pagyud kay di man magtuon. Unsa may inyong solusyon? Di ba ang imong anak inana ba tapulan, adik kay sa cellphone, adik kay sa computer, bugo kayo, hugawan pagyud kay sa tanan. Sa may imong solusyon? Kasabaan ang sabi gyud nya pag Ginoo na dili. Kana ba imong kasabaan ba imong sige giyaw-yaw pag Ginoo na dili? Mo na ang resulta wa gyud ayo. Mo samot na noon. Amura magmutuman kay imo mangyaw-yawan imo pagyong hulgaon, pero dunay nagpaabot nga mas grabe pang epekto. In short, wa kay makuha nga maayo sa atong mga paningkamot basta dili kuyog og dili sad sugo sa Ginoo. Ambot ning pagpamaligya na kung slat sugo ba kanis Ginoo? Inyong paminaw sugo ni dili. Kusga. Sugo tingali kay na may kuha, kay gwapa na kuha pasabot og way mo palit di gini sugo sa Ginoo. Tanawa ang atong asa na SBF dag para sa atong kumbinto nga gitukod. Niabot ng atong halin as of yesterday og 14,142 ka slots. Pakpak. Naagi halin nya nga to sang kuan special slot GPHG Kotobra Rabani karong 29 niabot na sang atong halin og
15,166 ka slot. Oh, pakpak yapo. Basin paday mukalit ni daghan ang kuha. Medyo hinay-hinay manoon na pa may 29,834 ka slots. Nya pila na lang ron ka tag 100 ning slot ani nya pila na lang ka adlaw kuwang. Kuha naman taron 14 nya 29 man ni kutob 15 na lang ka adlaw. 15 mahurot pa kani ang 29,834 aning 15 ka adlaw. Pwede oy og naagi Ginoo mo tandog sa mga kasing-kasing sa naminaw karon. Dali ra jud kayo. Huwat lang tas Ginoo. Mo na nga way pressure. Mo to pag abot nas buntag nga dili na gyud panahon sa pagpanagat, padung na sila manguli. Subo lang yapon kay wa may kuha. Ingon dayo si Jesus, itaktak ang inyong pukot dapit tuo sa sakayan. Sus pagtaktak nila, galisod sila bira kay perti na yung daghanang isda. Og diha sila nakailas Ginoo, nga niad ang Ginoo kuyog day nato. Muna bantayan ni nato mga igsoon, kay usahay ang atong solusyon sa atong mga problema. Kana rasang tawhanon kaayo ba? Gitawag og normal human way. Para nang wa kay kwarta, mangutang dayon kay na maroy daghang utanganan, nay utanganan gani sa kanang kuan kanang sige na cellphone, internet ba? Puwerte nang daghanang gi-offer dia nga utang oy, usa lang nimo ka click na ako no dayon. Pero puwerte na sang daghanang na problema sa utang kay nangutang des internet. Daghan. Maapil pang pare og hangyo pader tabangi ko kay nailad ko aning sa internet. Ingon sang pare, wa manggi koy kolekta, tabang na nung ka. Ang pagpangutang ba mo'y solusyon sa atong pagkaway kwarta? Basin. Kuan lang pagampo sa Ginoo, Lord, unsa may solusyon. Unsa may kanang timailhan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nato nga mao nay buhaton. Hibaw mo. Amo kibaw. Sa unang pagbasa, gipriso sila si Pedro ug si Juan. Niya sa dihang atubang na sila sa naglagot kaayo nga mga pangulos, mga Hudiyo ug sa mga pari. Relax kaayong nisulti si Pedro nga kung inyo ming pangutanon nganong naayo tong bakol tungod to ni Jesus. Wa gyud bisan gamay kahadlok. Wa gyud bisan gamay nga kabalaka. Pasabot ang atong gibuhat unsa man dili tinukmod sa kahadlok, kasuko o kabalaka. Kana bang mo desisyon kang malinaw ang imong kasing-kasing unya relax ka. Mao nay unang timaan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nimo. Kana bang malinaw nya relax ka. Sa inyong pagminyo, hinumdumi ko no kamong mga asawang ni adinhi, pagminyo ninyo suna, malinawon mo nya relax. Or naratol kay natukhang na. Oh na, di naka-relax kay natukhang naman ka. Gukod mga pakasli kung panuwaya ka, hay mo akong ibinuangan, bantay ka lang idiha. Suka-suka na ra ba ko diri. Ana, o di na ka na-relax mo, nakasagaran na nagbuwag. Kamo sa mga banang ni Adinebe o kamong naminaw des online, pag minyo ninyo anang inyong giasawa karon, relax mo. Relax. Oh, congratulations kung relax. Pero kasi kagyaw-yaw, ni maloy, sipiat ng ikuhan niya. Anong kanim, sinahinay ka na kugtukhang ni buang-buang dako. Naman gani ko'y kailang pare, kani ako gining hisgutan na, kay 40 man sa niyang hisgutan eh.
Nadyo kuno siya kahuyangan aning babae niya. Kadaghan kuno mga guwapa nga na-relate niya. Pare ng istorya. Guwapa gyud kayo. Sus, ang namabdos kadto pag yung kunong batignaw. Purti rabang malditaha. Mo tong nagubot yung iyan kinabuhi. O nang niingon siya nako, ikaw padre na kay plano. Nako, naasa doon ta dre. Ingon siya. Ay nala nagdayo na. Nako nga naman, siya nga akong kinabuhi ron, gubot kay istanan. Una, wa ko kauyon sa babae. Nailangon tagkatong akong nauyunan mo'y namabdos. Ang wa pag ginako uyon katulang bang dua-dua lang ba? Nga napunta pag yung kuwaning babaeng porting malditaha, nagigukod yung kugmayo. Ay na lang, iutong-utong na lang na. Ako sad kanus amo sad gasugod inta gasugo si Kristus pari nga manukhang kadiyag babae oy on makig-relate kag lalaki pari ka may pagkabakla onya makig-relate kag lalaki kanus aman gasugod ang Ginoo gasugo ang Ginoo kanus aman gasugo ang Ginoo namong mga pari nga Katoliko nga pakigrelasyon mo sexually sa mga babae nga inyong nagustuhan So bisag relax pa ka tingali, adigin mahitabong relax kay magpanglingi gitingali ka ako magpanglingi gitingali ko wa ba kay CCTV dinhi basig makitaan kuan. Kay kahibaw man kudaan in the first place nga bawal na siya. Di ba? Muna tinud-a gyud pag hunahuna kamo mga laki o babae, labi na mo mga manag-uyab, kamo mga batan-on pa. Ini kauyab ni mo nagtugot ba ang Ginoo nga mag-sex na mo bisag wa mo'y kasal? Sugo ba nas Ginoo o sugo siyawa? Tanawa, ini human ninyo buhat ana. Kung buhaton gina ninyo, sa mahitabo, di nakarelax. Kulba, hasol. Muna, kinahanglang relax. Ikaduha, matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang bato magisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhang bato sa kanto. Pilian ng buhat nga way lami. Kana bang way lami pero gikinahanglan pananglitan kanang pagkatug og sayo. Karong panahon na lami pa na. Dili. Silpon gyud, silpon. Way lami ng katog og sayo pero mo'y gikinahanglan hala i-off ng cellphone pangatog og sayo di ba mao na gikinahanglan para dugay kang masakit di ba kamong mga bana kanang inyong asawa lami pa na karon ba karon lami pa o luod na ay mo panubag mga asawa assuming mangay mo way lami, ay kasagaran way lami. Hala, kana mo'y gaksa, kana mo'y sigihi og halok, kana mo'y sigihi dugdog diha kay maunay gikinahanglan. Ayaw tong tuang lami nga silingan. Ayaw tong mga sweet kaayo nga magsigig text nimo og I miss you, you are the hero of my life. My day is complete once I see you. Ana, ayaw to. Kanang kasigig yaw-yaw, kanang luod kay ignaong. Kanang gasigig badlong nimo sigig panaway nimo kana mo igaksa kay wa ginay lami maunay makapalangit wa may lami ang gibuhat ni Kristo nga gilansang siya sa krus ang pag-antos way lami pero ang pag-antos di ay maoy sentro sa atong kalampusan ang tao nga dili ka maong moantos og mo sakripisyo failure in their lives. Sooner or later, ma-failure yung ka kung di ka kamao mo antos, di ka kamao mo sakripisyo. Wa na ilami. Sumagod karon kamong mga naiguan ng diabetes o kanang cancer nga nag-kidney failure na mo. Sige na mo chemo. Unsay ipang sultis doktor nga ipakaon para di ka madalig kamatay. Ang lami o way lami? Wa gilami. Way lami ay. Kanang sigihan lagag painom og tubig nga init pag yun kadtong bugnaw
katong soft drinks nya taas kay kag sugar. Ana, kidney failure na ka. Lami pa nang naampakanon ka anang brown rice nga sagapsap kayo. Nya gamay pa jud kayo ang ipakaon, nya og saging 1/4 ra sa saging ipakaon. Well, lami katong cake, katong yung tamis ice cream. Nawa naman na patay mga ana. So pilia ang way lami. So unsa toy una, relax ka nga nibuhat, unya ang imo sang gipili ang way lami pero gikinahanglan. Lami ba ang pagkapari? Way lami. Sige, suway ninyo. Pila ra ko kabuk nagpari. Wa gi lami. Nga gipili ni nako kay mo'y sugo sa Ginoo. Lami kay tong akong uyab nga ako untang minyuan. Kay ako gitong gipaningkamutan. Layo ra kay musnaw nga to. Wapa kay tos tanan. Ang bugiro kay tanan. Awa masadyo ko uyab nga batig naong para nako ba, pero kamoy makakita basi mo tamihid mo, pero para nako ba nya nganong ako ba to gibiyaan sila aw siya di ay kay mo may katapusan usaraman diri ko suway lami kay mo'y gipili sa Ginoo ug karon pa ko naka-realize nga ni adi ay simbahan nga akong panindot-tindoton na adi ay mga project sa diocese nga makatabang ang akong pagkapari sa mas kapilinya o uban pang mga projects. Kusog day kay ko mangulikta. O labaw tanan nakatandog di ay ang akong mga wali nga sinugo sa Ginoo sa daghan kaayong mga kasing-kasing sa tibuok kalibutan. Dili ni nako hinimo gigamit ra ko sa Ginoo. Usasag ko sa mga bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay lagi kargador, kay lagi pagkadako-dako sa istrikto, bati og batasan. Giingnan pag ko sa usa sa akong mga kaila nga aktive sa simbahan, magpari ka, usagid ka sa batuon sa mga parokyano kanang batasan nimo, batuon gid ka sa imong mga parokyano. Antos lang sad ko. Di man day batuon, magpa-picture naman di ay. Okay ra kayo. Kapuya sa bitag sige pa-picture pero nindot kayo paminawon. Ngano man kada gyud mag-picture mingon den asa man may palit og slot pa der. Nako ka na dito ato. Nako malangit gid mo ana tinuod gyud pa der. Malipay gid may mo palit og slot. Mao day ni tumong sa Ginoo, mahimong uluhan nga bato sa kanto. Ako ba'y gahimo ani? Dili ang Ginoo ang ato lang buhaton pili lang yun ang way lami pero gikinahanglan nya inigpili nimo ana relax ang imong kasing-kasing ang imong hunahuna relax way kahadlok way kabalaka pagbiya nako sa akong pamilya ako'y breadwinner duha ka buok paralyzed akong papa ug akong maguwang purti namong pobriha si papa niingon pagyud kinsa na malay mo pakao namo kung magpari ka relax kay kung niingon ni papa ang Ginoo ra gyud mohatag pa ang tinuod gyud wa gyud sila nangamatay sa gutom nangamatay sa kaon si papa namatay tungod sa high blood si mama namatay tungod sa diabetes porting kaon karon kami na sad mga patyunon siging kaon God will provide sama sad sa pagtaktak sa pukot daghan kayong isda diha sa lugar ug sa oras nga wa na gid untay possibility nga makakuha pagdaghan kay naa man sa Ginoo nagikan ang tanan manindog ta.